Good day Philippines! Maayong adlaw, Negros Oriental. Gikan sa Star Radio 98.3 FM Tayasan, ako si Handos 22, Emmy Labadea. Ang cute nga putot, niwang but for short, dam-agin mo kung inyong tutukan. Ang maghatod sa latest Showbiz Chikahan. O karon sa atong Sikat Showbiz Chika. Sikat. Showbiz, Chika. Showbiz, Chika. Niklik ang tandem nila ni Jillian Ward o Kenchan sa teleseryeng Abot Kamay na Pangarap sa GMA 7. Pipila sa ilang fans nga nangandoy nga magkadayon silang duha. Apan, gitataw ni Jillian nga wala pa siya'y plano nga mosulod sa maong butang. Apan, giklaro ni Jillian nga pang boyfriend material yun si Ken gumikan sa pagkabuutan ug utukan ni ini. Anong say mo tungkol dito mga kasikat? Comment down below! Hanggat may latest showbiz chikahan, hindi ako magpapahuli dyan. Kini si Handos 22, Emmy Labadea. Para sa Sikat Showbiz Chika!